Mga igsoon, gahapon sa atong ebanghelyo, atong nadungog nga ang usa ka babay nga gidugo sa 12 na ka mga tuig naayo sa iyang pagdugo. Og lain pa ang anak usab nga babay sa usa ka opisyal sa sinagoga nga patay na, nabuhi kini tungod sa gahom, sa grasya, sa panabang ug sa kaluoy sa atong Ginoong Hesus. Ug karon sa atong ebanghelyo, usa na sad ka tawo nga giyawaan ug naamang tungod sa pagsapi sa dawtang espiritu kaniya, naayo ug nakasulti na tungod sa paghingilin ni Hesus nga atong Ginoo sa maong yawa. Mga igsoon sa gibuhat sa atong Ginoo, daghan ang mibilib ug natingala nga mga tawo sa gibuhat nga kahibulungan sa atong Ginoo. Pero aduna usay mga tawo nga mulag didma lang sila, ingnon pa nato nga wala sila ma-impress, wala sila ma-impress sa gibuhat nga milagro sa atong Ginoo sama sa mga Pariseo, Kini mga Pariseo wala gayud sila ma-impress sa gibuhat sa atong Ginoo. Wala sila mobilib sa atong Ginoo bisan pa man unsa nga makahibulungan ang gibuhat sa atong Ginoo. Ug miingon pahinuon sila nga ang gahom nga naa kang Hesus gikan sa yawa, Apan bisan pa man ini wala kini baliha sa atong Ginoo. Wala kini makapa-discourage kaniya sa pagbuhat ug maayo, Gani miadto hinuon siya sa uban pang mga lugar, sa uban pang mga kalungsuran ug mga kabalyuhan, ug nagsangyaw siya ug nanudlo sa mga tawo ug giayo niya ang ilang mga balatian. Ug ingon pa sa ebanghelyo nato karon nga sa pagtan-aw ni Hesus nga atong Ginoo sa mga tao, unsa may iyang gibati, naluoy siya kanila kay mura man daw silag mga karnero nga walay mga bagbalantay ug mga makaluluoy. Uhaw sila sa mga pulong sa Dios. Nasayod si Hesus nga nanginahanglan sila niini, mao na nga giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Yutay ra ang mga mangangani, apan daghan ang anihonon. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala pag mga mamumuo nga muani niini. Mga igso, nakita sa atong Ginoong Hesus kaniadto nga daghan kayo mga tawo nga uhaw sa mga pulong sa Dios ug nga nanginahanglan gayud sila niini. Apan kulang pa ang mga tao nga magsangyaw kanila. Bisan gani siguro karon mga igsoon, kulang gihapon ang mga mamumuo o mangangani sa ubasan sa atong Ginoo. Kulang pa kaming mga pari nga gipadala sa Dios, kulang pa ang mga madre nga gipadala usab sa Dios aron sa pagsangyaw sa maayong balita mahitungod kang Kristo nga mamahimong mga mamumuo sa iyang ubasan. Ug sa gingon sa atong Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an ug kanato, ingon ang atong Ginoo, pagampo kamo sa Dios nga magpadala pa siya og mga tao nga mamahimong mamumuo sa iyang ubasan. Gipahindumdum kita karon sa atong ebanghelyo mga igsoon nga sa atong mga pagampo, dili lang kita magampo para sa kayuhan sa atong kaugalingon, dili lang kita magampo para sa atong mga mayong lawas ug mga financial blessings sa atong kaugalingon, kundili magampo usab kita atong iampo sa atong Dios nga magpadala pa
ug magtawag pa ang Dios og mga tao nga mamahimong magsasangyaw sa iyang maayong balita. Kay kulang pagayod kaming mga pari, mga reliyoso ug mga madre nga gipadala sa Dios para sa iyang ubasan. Mao na nga kon mahimo, pray and convince your sons and daughters, basig ganahan sila nga magpari ug magmadre, no? Pray and encourage them. Ayaw sila pugni, hinuon suportahi sila ug iampo sa Ginoo nga mamahimo silang mga tinawag niya aron na mahimong kabahin sa iyang mga mamumuo sa iyang ubasan. Nahinumdum ko mga igsoon last week, adunay mga Vietnamese nga mga MSc seminarians ang mianhi mibisita kanamo dinhi sa Lapu-Lapu, no? Nibisita sila dinhi sa among mga parokya o sa Cebu ug sa Camotes Island. 5 sila kabuok ug ako silang gi-interview. Ako silang gipangutana. Og nasayran ako nga kadaghanan kanila mga bugtong anak, no, the only son, o ang uban usab kanila the only boy in the family. And I was struck ngano nga bisan mga bugtong silang anak sa pamilya, the only boy, ngano nga misulod sila sa pagkapari. Ako silang giingnan, maayo kay mitugot man ang inyong mga gidikanan nga kamubugtong anak and the only boy ang uban kaninyo. Unya misulod pagayod kamo sa pagkapari. Akong gipangutana kung okay ra ba sa ilang mga parents, no, nga nagpari sila. Matod pa nila, proud pagani kuno ang ilang mga ginikanan ug nalipay sila nga nagpari, ug naglipay ang ilang mga ginikanan nga nagpari daw sila. Ang ila pa daw kunong ginikanan gani maoy nag-aghat, may nag-encourage kanila nga sila magpari. Na-struck ko mga igsoon tungod kay dinhi sa ato ang mga ginikanan nga usaray anak nga lalaki nga the only boy also in the family, di man ta makadungog nga ma-encourage nga magpari, no? Gani motutol pa man gani ang mga ginikanan o dili musugot nga ang ilang anak magpari o magmadre, no? Kay lagi kuno sayang sa ilang mga anak nga usara unya magpari pa, maputol kuno ang ilang apelyido o dili sila kakita og apo, no? So mao ni kasagaran nga rason sa mga ginikanan. Pero mga igsoon, kung ang inyong mga anak gusto magpari o magmadre, magpasalamat kamo sa Dios kay gitawag sila sa Ginoo, no? Gani ingon pa sa Biblia, many are called but few are chosen. Mao na nga sa akong pamalandong gaina, ingon ko, salamat Ginoo kay imo kong gipili sa usa sa imong mga gitawag, bisan pa man dili ako ang ngayan, no? Though I am not worthy nga mamahimong imong tinawag, isip mamumuo sa imong ubasan, apan gipili gihapon nimo ako bisan pa man ug aduna pay daghang mga angayan, no? And I said, Lord, what a special privilege for me, no? Mga igsoon, magampo kita sa tag-iya sa ubasan, magampo kita sa Dios nga magpadala pa siyag daghan nga mga mamumuo para sa iyang ubasan. Kay lagi ingon pa niya, daghan ang anihunon apan diutay ra ang mga ngani. Manindog kitang tanan, daghan ang anihunon apan diutay ra ang mga ngani, busa magampo kita samahan
ngaya kitang padalhan og daghang mga ngani, busa moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa mga alagad sa simbahan, nga nagpadayon sila sa pagpangani og mga tao, ug nga mosanay sila aron sa ingon, makaani pa sila og mas daghan pa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa nagdumala sa mga kanasoran, nga pinaagi sa gahom sa Dios, magpuyo ang tanan sa gugma ug pagpaubos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-anto sa kawadon, nga pinaagi sa pagpaubos, makabaton sila og kaisog sa pagsugakod sa kalisod. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang kanatong tanan, nga mamahimo kitang mga gani sa anihonon sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga sila si Teofilo Kamumot, Obispo, ug Joel Chevalier, Pari, mga sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga kalag sa atong mga minahal sa kinabuhi, nga makatagamtam sila sa kalipay nga walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Sa hilo mga igsoon, atong ipaabot ngadto sa atong mahigugmaong Amahan ang atong mga panginahanglan karon. Amahan, himoa kaming mga nganialang sa imong mga anak, ug lig-una kami diha sa imong gugma. Itisok sa among makasing-kasing ang pagkamapabsanon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.